Radyo. Una salita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Responsable ang pagbalita. Pagkain na ipalagnan. Magasig pero sigurado. Aksyon na may dapat palanggan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. Mga anak, ari na si Mama. Ari na ako. Nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami naging bayaan. Karon, may guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak, mapaatag ako. Wala ka sang dapat ipaathag sa amon. Wala ka sang pulos sa pasisang iloy. Hindi ka namon kinahanglan. Ginakaugtan ka namon. Maayo pa nga napatay ka na lang. Mama, sa diin ka, tinaga ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakauptan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Karon, sa kasugpon sa gato nobela sa kahanginan, This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotions. Kuangkas, gingkuro ka ginilanat si Joy Pidong kagabi. Tukong nakatapak sa isang buka nga botilya sa uma. Ano? Oo. Ho, Edna. Pwerte ang kurog niya. Kag mahilanat si tatay mo. Diyos ko, Nay. Basi ko matitanong si tatay. Anong himuon ta? Kaplano gani kami ni Tiyay nga dalon na lang sa banwa si Joy Pidong. Kay basi bala ko na infeksyon balang pila si Yao nga nagkurog si Jayaya. Kuna mo sina. Dalon ta siya sa banwa, Nay. Ay, kuna mo. Himusun ta si tatay mo. Pumaayo kay Hari ka. Dali ka, Nay. Buligan ko ikaw nga pailison si tatay. Sige ka, buligi si Chay Patring. Kay takdang ko sang karusang karbaw ko. Si Unga. Isakay ta sa karusa si tatay? Kuungkas. Kabudlay nga na magdulog, pasakay ang abawon ko lang si Joy Pidong. Kabugat nga daan si Ebi sa niwang siya iya. Sige, Kas. Pailisan na namon si tatay. Mahingagaw kita sa banwa. Abi, hindi na ninyo ako pagdala sa doktor, ah. Wala naman ako sang hilanat. Nag-aayo naman ang pamatsyag ko. Hindi, tay, ipalantaw gid naton, ina. Budlay na kon matitanos ka, eh. Sige na, Pidong. Hindi na pala magsinuplado. Ay, ano ka man imo, ya Patring man. Wala man ako nagasinuplado, ah. Maayo lang pilas ko nga ini, ah. Ay, sige na. Tatay, Sundan na lang alam mo mo. ang anak mo. Sundan na lang siya. Ay, kamahal subong sa mga bulong. Basi balang mahal ang bulong erisita sa akon, kanugod sang kwarta. Tay, pamati, balatay. Ang kwarta makita na iya. Pero ang kabuhi yan, hindi mo na mabali kung mapatay ka. Sige na, bala, ilis na. Eh, sinanay mo lang dayang daw maano. Kaayos ang pamatsyag ko. O, tinugay ka gani, da ha? Karintubado sa imo. Ano man si Patrick Ay, naman? maayo ka imo ya kay wala ka ginakulbaan. Pero ako iya, ay hindi ko ya mapahamtang. Hindi na ka mo maglalis, Kabalo ko nga may kwarta ka, tay. Nanugid si nanay sakon. Buhinan ta na anay, ha? Ipabulong mo na. Ay, sa pag-iskwila mo tani atuya. Si tatay, Kabalo man ko. Pero mas importante ang ikaayong lawas mo sa kwarta, tay. Nay, irisan ta na sa tatay, Nagalakat ang oras ko. Ay, kasabad sa inyo, Ginasilingan nga maayo ako, pro. Doktor pagid. Ilis na bala, tay. Wisit, O ara na, naplastaran si Joy sa karosa. Mauna kami, masunod ka mo kas, ha? Oo, Kas. O, Hinay-hinay Joy. ka lang, ha? Joy, uyat sa mayo, ha? Pidong, uyas sa maayo sa karusa, ha? Oo, Ay, ambot, Kulang na lang yung bulak, nga po ni sa karusa, oh.
Dumaparay dayaya. Ay, Diyos niya. ko. Abi malakat na ta. Masakay kaya, Che, hindi ka malakat. Hindi pala mga akig. Joke lang, ah. Sige na, masakay na ko kay Unga, ha? Ha? Ah. Let's go! Ah. Eh, eh. Ha? Dali na, Nay. Masunod kita sa ilan ni Sinon. Oo, Edna. Norma. Oh, Norma. na Isidro. Ay si nung pidong gali, gindala nila ni ng patreng kag idna, upod si Sinon sa badwa. Ha? Ay nga aman, na ano si Inong Pidong haw? Siling ni ng patreng, nakalapak sang bukang butilya sa umakapon si nung pidong. Ote, Ginkulbaan si ng patreng kay ginkurog kuno kagabi si nung pidong. ay abaw. Nilanat. Ay Diyos ko. Ay basi ko na, madalo mang iapilas. Mo ginoo ko, kag basi ko ma-infeksyon. O Diyos ko, kabalo ka naman kay nung Pidong. Wala yan na nagatsinilas. Hindi na iya makahibalo magsoksok sa tsinelas. Nagatiniil lang na iya. Norma. Oo, bisan kani magpabanwa. Nagatiniil na siya. Ay, hindi na iya makasaho magtsinelas. Amo na nga nakalapak na siya sa mga kun ano-ano. Wow! Ano abi kay wala hapin ang tiilya mo? Mailang gani kami kwartas na subong. Kung wala, ate, tapos gid sa subong eh. Ay, ahay, kaluoy man sinong Pidong man. Kadto ato buwas ang magulang mo ha. Bisitahin man to siya kung ano natabo sila pagkadto sa doktor. Ay, oo ah. Kadtoan ko siya buwas sa bulod. Ay, mailang gani ha? Kaya nadadla siya natin diri. Dok, hindi pa ganit tani siya magpa-doktor eh. Ano? Ay, luwag mo siguro mapatay, no? Ha? Oy, Dok, nga, delikado gid bilang pilas ni banahon ko, ha? Ay, delikado gid nang. Kaya na-infection ng iya pilas. Ay, Diyos ko. Basta ka na ihilanaton kag kurugon, may infection ina. Oh, Diyos ko. Ay, Siling ko gid daw. delikado si Manong sa tetanus. Kani, ma-inject ako sa iya sang anti-tetanus ha. Agod safe siya sa infection sang tetanus.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Today, tomorrow. Oh, ari ang mga resita ha. Baklo nyo ginina. Pag ari man ang instruction kung paano iniimnon, kag kung ano oras. Salamat, Gidok. Kinahanglan, tinluan nyo ang yapiras kada adlaw. Kag amo ni ang baklo nyo pang tinlo, kag butangan permis ang bandage ha. Hindi pag itapak sa kung ano nga higko. Especially sa mga sapat. Delikado ina sa titanos. Ay, kali ka, Dok. O, sus, abi mo, Dok, wala na siya nagatsinilas. Hindi magsuksok. Ano? Una nagachinida si Manong? Ay nga aman. Nalainan siya kung magtsinilas siya. Ay kung magsuksok sa sang tsinilas, nagakabilin. Amo na nga wala sa nagatsinilas. Nagatiniil na lang siya. Ay machinidas kid siya ha? Kada ko bala sang pila siya sa may dapa-dapa. Kag kinahanglan halungan nyo gid ini. Oo, doktora. Hambalon ko si tatay. Ah, sige. Pwede na siya madala. Nadresingan ng yapidas, kag natahi naman ina. Ay, gintahi, Dok? Sus, gintahi gid gali ang pilas ko sa tiil. Bawdo ka nami si Paon sa nagtahi. Porte ka sakit. Ay, ambot, namot ko blasi mo dyan kay ina. Nadlo kay mo isa injection. Kasakit gali. Si tatay bala mo? Abi mo lang na. Hamak mo, Pedro, nga. Kung wala ka namon madala dayon sa doktor, matitanos kag kuno sila sa doktor. Amugid. Kadamo sang bulong mo, tay? Eh basi kung maubos ang kwarta taid na. Hindi, tay, Kagamay man lang sang ginbayran naton sa doktor. Kag ang bulong amoy ang mahal, kay may antibiotics. Kag ang pangtinlo sa pilas mo. Ay ang bilin sang kwarta taguagit idna ha. Idugang na sa sinuktan mo. Oo, tay, Pero baklan ko anay kamusang kinahanglanon ninyo sa balay, ha? Ang bilin, amo ang taguon ko. Nan. Ikaw, ha? Ang chinilas mo nga ato ay ato sa balayan. Pila na to katuig na sabit dito. Usaron mo na na, ha? Ha? Kaya amo nang hambal balas ang doktor. Ay ang bota. Hindi ko kasaho iya magchinilas Ay, bro. Diyos ko. Kabudlay Ay, sina Diyos iya. ko, anaron mo Kabudlay ginaya. ilakap. Anaron mo gin. Takon nga may happy niya yung tiil mo. Kag malayo ka sa tunok. Ay, Diyos ko. Ay, salamat. Si Rom nakabot at dayon sa bulod ba? Ay, kakapoy. Lang, abi, magpahuway lang anay ka mo, ha? Kay mahimos ako sa aton pamilya. Karon na lang kita maistoryahan ay pati sa obra mo. Buligan pa lang kanay,
Ay, ako yaya, mahilay-hilay ko ano sa may pampag, Ay, kakapoy, gid, Nagaplanak yung batiis ko kagliko di isang aba kay Choy. Kay inabla sa banwa. Salamat gid kas ha. Ako pa. Kung wala ka, paano na lang ayan si tatay? Ay, ambot Diyos ko. Ang taluto na kamuto, kay ginagutom na ko yaya. Dali, Nay, madigamo na kita. Natulugan na si tatay mo kag si Sinon. Ginkapoy gid sila sang lakat ta kaina. Amo gani. Ho galiid na. O tinano, kamusta galing obra mo dito sa ila ni Day Agata? Okay lang, Nay, Amo gid na siguro kay na mag-uhan ako. Ay nga kahaw. Kadamo sang obra mo, haw? Hindi gid man, Nay. Masarangan ko lang, Ay, ti ko nabudlayan ka. Untat ka na lang sa obra, Nay, Abi mo, nabalaka kami ni tatay mo sa imo. Kada gabi, ikaw ang among ginaistoryahan. Kung ano nang nagakatabo sa imo dito. okay lang ko to sila ni Day Agata, Masarangan kong ulubrahon ko dito. Ay, hindi ka mo dapat kahibalo nga ganabudlayan ako dito, Nay. Pero antuson ko para sa inyo. Edna? Pag sa pag-eskwela ko sa Madasonyo Sinister. Edna? Mabalik ka na buwas sa aga sa ila ni Day Agata, Oo, Nay. Kinahanglan nga aga pa ako dito sa baryo. Ay, ti ko na mo tulog na to. Agod nga aga ka pa buwas makamata. Ate, sige na, matulog na ta. Mapadulong lang ko buwas kay Kas-asin nun sa baryo, ha? Ate, sige. Dali na. Masaka na kita kag matulog. Diyos ko. Ay, Kas, sigdasigang paglakat, adlaw na ko. Ay, Diyos ko. Lakat pinigi mo nga daw nagadalaga na tagani, ho. Ay, naburaw tatanan sa kakapoy. Gani, man. Ay, Diyos ko. Humuok sang tulog ko. Oo, man. Paglito ko, adlaw na. Ay, ang lapit na lang ta sa baryo, Maraso nga kay Burilda, Nga aging kapoy kakahapon sa pagdala kay Choy Pidong sa Banwa. Kaya hindi man na siguro, Ina ko makaintindi siya, Pihong akigan gid niya ako. Ano? Akigan niya ka? Ay, Diyos ko, guramusong mo sa kailoblob sa inodoro. Sinon? Ay, Diyos ko, joke lang. Ay, ang lapit na lang takaswa. Day Agata, maayong aga, Day. Nga bago ka lang? Din ka halin? May nga kasi mo, day. Hindi mayong aga subong. Agi. Kas mapuli na ko, ha? Doon ko lain sa chimpo, di. Dugadulom. Ano nga dulom?
Nga ho? Kasanag sang kalibutan? Ay, Diyos ko. Sanad magani. Ay, dili lang yung gadulong. Kas, malakat na ko, ah. Sige, Kas. Ikaw nang bahala kay tatay kag nanay, ha? Oo, kas, halong ka diya. Lakat na. Buisit niya eh. Oo, ah. Ayambot, dayaya. Halong, Kas. Oh, Oo, kas. ano pang natanga mo? Hulag na kay adlaw na ho? Oo, day. Pasensya, gid. Ah, tamaran ko mamati. Ubra na. Ikaw? Kilala mo siya? Ha, Edna?
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live. Let me live. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kang para sa